channel, Bisdak Channel. O mga ka-Bisdak, o naay niabot karon diri nga usa ka sakyanan nga dili kuno ni moandar. O ganing Matis 2011 model. So ang problema daw kay dili mo walay kuryente. So ato ni ipan-check karon. So muna 2011 model Dewo Matis. So asa man si Busing? Tara, let's go. Okay, muna ito muna itis sa battery. Tanaw na yung battery ni positive. Positive. Okay, yung battery tanawa. Good pa yung battery, good. So wala yung problema sa battery. Right. Ayun, sunod. Ano yung fuse box? Natay tester nga original. O naputol na. Ano itong tester nga original ha? Original, made in Philippines. Made in diri man ni. Ana siya. Diri ato i-tester, ground ta. Okay, kusog ayo. So diri kaning yang fuse box ato sa ni itisdaan. Okay, right. So, mo ni. Dayon, atong subayon ang yang electrical sa CDI. Naran CDI oh. Kita. Mo ni CDI sa ilalom man niya, ilalom. Distributor cap den CDI na sa ilalom man ni. Ilalom man ning kwan, cover. Di lang makita kaya mo na ning gikuan. So, ilisdan na namo na, gi-check na namo. Kuha sa tong CDI dito bi. Okay. Naraw, tanggal na mo ha, CDI automatic tanggal oh, tanawa. Oh, mo na guba oh, lagi butangan na nila kuno. Butangan na nila kani usa ni papitlan na nila. Ugmo. Sigo man. Okay. Mo na gitaod, mo na ni diri karon. Ana bag-o na ni. So, diri ta sa spark plug, mo ni lang pagka-connect sa spark plug, pero tanaw ni murag medyo sayop ni. Sayop ni nga kuan ni murag ikubian na nila daan dito. So, gato ning testing ag pandar, dili gini mandar kay firing order ni 132. So, diri ni siya ang 1 dapat ang 3 ani kani ang 3 kay tuyo kani diri paingon. Mo ni ang 3. So, dili didto. So, baliktad ni. So, di gini sa mandar. So, ato ning baylohon para nga mandar ni. Okay. Baliktad tong baylohon tani. Okay mga kabisdak, challenge lang ni sa mga bagong nag-practice. O naagya po mo yung mga idea ani nga madali ra ninyo makakuan, mabalaan. O subayon lang ninyo ang firing order. O kani mo na ni. Mo ni ang 1 tapos kani mo ni ang 3. O 1 3 bali. Sayop ni. Sayop siya na. Sorry na. Kana 1 3 2. Kani okay. Kana mo ni ang 1 para ang 1 kani ang 1 gikan diri sa distributor mo ni ang 1 paingon diri sa spark plug number 1. Dayon ang 2 kaning number 2 diri ni paingon sa spark plug number 3. Dayon ang kaning 3 diri ni sa spark plug number 2. So muna yung firing order sa Dewo Matis. So kani ay pakita ni atong kuan kaya to ni ilisdan kani pati kay daot nang tanggalon. Tanggalon ta na. Sige. Okay na raw, natanggal na mo. Mo na yung ilis. Sige. Right, ito siya. Nana, taod na. So kani, mo na ni siya. So
So nara yung koneksyon, na okay ng wiring. Na mao ni yang high tension paingon diri sa iyang distributor. Mao ni gahatag og kuryente. So ingon ang tagiya ni way kuryente daw ni. So ilan ning giguyod diri gidala. Pero ato ning tanawon karon kung naa na ba sa kuryente. Okay. Ato ta sa likod i-check na to ang iyang kuan, ang iyang fuel pump. Abi sa labi. Okay mga kabisdak. Kani ato ning i-check na to ning iyang fuel pump. Kung naa ba gini sa kuryente diri. Nay mo agi ning kuryente. Kani sa diri mo ni iyang fuel pump diri sa ilalom ning tangke ha. Natay tester. Palihog kog unsa yabi butsukoy. Go. Itis na to kung naay kuryente nga iduot sa ni being ground kana. Itis na to nabay kuryente diri nga mosulod ha. Uy, wala man. Uy. Pero nga sa ground ni kuan ka na ba diha? Ano ba ground ka na oh, diha ayaw sa kuan. Ya, kana di ground gani ang tingog na diha. Dot gyud. Uy, na. Okay, good. So nasa supply. Nasa supply mga kabisdak. Okay, ito ibalik. Hindi na ito ni Poson. Wala na nila. Okay, ganun. Apila po da. Mga kabisdak. Makita na nyo, manata na nga mag-check tanan. Atong testing ang pandar kung wandar begini. Sige, ipandar sa dito. Sige daw, testing ipandar. Sige. Kara dito. Ay lang si Ponda. Wala na mga kabisdak ha. Tanaw na to ni. Wandar begini siya. Sige. Wala. Lubat ang battery. Atong jampira na lang kay man lubat ang battery. Dili good ang battery. Bad nga battery. Lubat pastarang lubat. Okay na na. Kani. Okay, start mga kabisdak. Okay. Okay. Oy. Nakadaog. Okay. Sige pa. Ay, mo surrender mga nga. Yeah. Oops. Okay. Mga kabisdak, padayon ta. Ang battery among gilisan og dako kay wala na battery lubat na. Natikoy na. Sige, boy. Sige, boy. Okay. Sige. Yeah.